and welcome back to our channel. Yes, yo! This is Jeric Joe, ang gwapitong Boholano nga makig-uban na sab kaninyo. Og karon sa atoang video, maghimo ta og inatsaw nga pipino. Kay bahalag di ka tantong hitsuraan, ipakita sa uban nga di ka talawan. Kay kung ikaw mukaon og pipino, labaw pa ka sa naggamit og porselana. So karon sugdanan nato og keep on watching. Og karon since nga nahumanatag ila-ila sa ato ang mga ingredients og nag-andam na ta para sa pagmix sa ingredients, nalang ko'y gamay nga trivia about sa pipino. Base lang pud sa ko ang nahibaw-an. So kaning pipino day guys, daghan og tabang, daghan og benepisyo sa ato ang lawas. Una na makakuha ta ni og vitamin E para sa pagprotekta sa ato ang panit. Dili lang ka kay mahamis ka or maputi ka, kundi pa protektahan nimo ang panit. Kung katong nay allergy, nindot kayo no ni siya para sa inyo ha. Kay basin allergy mo sa kanang binuangan mo ba, joke lang. Ug ang ikaduha ani mao ang potassium. Makakuha ta ni potassium para hydrated ka permanente, dili ka mahubsan og tubig or unsa pa diha, dili ka uhawon. Bisag giuhaw na ka, sige tumawag sa imong mga kagupa nga maniudto na ta, mamahaw. Joke lang. Ug ang ikatulo ani guys, mao ang pagbawas sa blood sugar. Katong naay mga pang diabetes diha, pwede ninyo sa gamiton, pwede niyo sa kanon kada adlaw, dili lang oras-oras. Ug ang ikaupat ani mao ang pag-reduce food sa blood pressure. Sa katong gipang kolesterol diha, kahilig og mga tambok, hilig og mga litson. Samot na ron kay pista, kauli kay pista, o kauli kay tunga daning COVID, daghan ra bag karne didto. Ug ang ikalima mao ang makapahamis pud ni sa buhok og kuko. Kay batud sa akong nahibaw-an sa pag-research nako, makahamis gyud day siya og kuko og buhok. Ug ang ikauno man na ang last mao ang makapadigest sa ato ang kinaon sa katong nagushan diha. Kay wala punaw lang kinaon, pwede ninyo sa kanon, pwede ninyo sa para dili sa bidli or luod sa imo na yung pamati, at sawa lang ninyo og mao ni ang atong buhaton karon. So karon sugdan na to ang pagmix sa ato ang inatsaw nga pipino. Una ang suka, sunod ang kamatis, bombay og loya.
Next is ang asin. Sunod ang ground pepper. Next ang sugar. And last but not the least, ang atong pipino. I-mix lang natin siya. So ito na guys, tapos na. Nahumana gyud. And thank you for watching. I hope nga naamoy na learn sa gamay sa akong video karon. So I hope sa nga duyugan pa ko ninyo sa uban pa na akong mga videos and vlogs. And please don't forget to subscribe my channel, and please click the bell button para sa notifications and updates. Daghang salamat.